Tugay ka na mahurot, magbalik ko gasolina ba? Pultang, hindi ko motoron. Halin ba na sa mga TV? Dito nga. Boss, dimday ni mo andar? Ang yabi ana. Dito. Itan? Tara, boss. Kuha na na. Salamat ha. Tan, To, wala ko pang tubil. patubil sa. Ako motor good, nahurot ng gasolina. Anak ka balakatan. Nanay kwarta. Ikaw, nagkwartan mo to eh. To, salamat kito ha. Ikaw na din akong dali-dali, duulan ba? Oh, siyempre. Pag umangkong guti ka, palangga, iti ka. Ambito mi. Yes. Tugay ka na mahurot, magbalik ko gasolina ba? Pultang, hindi ko motoron. Ayaw-ayuhan na gasto ha. Halin ba na sa mga TV? Gibaligyan ako, kinsa may di malagot. Daghan kay mansa ko sinina. Kabalo ka, pilay presyo sa sinina. Mahal pa sa ITV. To, ibalik yung kwarta ko. Wala itong ITV ba na? Wala ito ba? Ayaw na lagi na, ayaw na lagi. Wala ito. Di lagi ito mabalik imong ITV, gidala na. Wag, balik ang Ayaw, kwarta to ba? di na pwede ko. Nahatag na ako, dira na gasto na kwarta. Ako yun, ako tan. Wala, imo mabugi balik niya. Ibalik mo. Di na lagi ito mabalik. Sorry kayo, ay na. Magpalit ang nagbago. Sunod, pohon. Sunod tuig. Ibalik niya mo, gamay na kagalin. 900. Nya pilay mo palit itong ITV. 15,000. Di baligyan ako to kay kalas kay tubil. O makabangga po kag bata dara, magdunga-dunga pa tag kagasto. Unsa nakabangga? Kapilit ang break. Ako pa ganin no. Ibalik niya na dayon nimo. Sige ta na kabalaka. Mapalit ang tato pohon. Di sa karon. Ayo to. Useless naman day gyapon ang paghatag nimo sa kuha. Ibalik niya naman day nimo. Hilat dra. Bahala ka dra. Di na to mabalik. Kaya nabaligyan na. Tama yun itong ingon nila. Naikalipay mo abot. Pero masunod pa ng kaguol. Boss, dimday ni mo andar? Kasi di mo andar. Kabago na. Di lagi mo andar, boss. Layo na ba ko gitulakan ba? Anong di mo na mo andar? Taysa. Ang yabi na. Wala man niyabi, boss. Dito. Itan? Nayabi mo so? Boss, ibalik ako ng kwarta. Ampil ako motor. Bibi, nawada na uga na mo palit. Sana ay. Uy. Bibi, mga klaro.